Samtang human ni Mando ang nga ipagawas ang budget nga 80 milyones pesos alang sa panginahanglan sa mga tambalanan sa lalawigan sa Subo. Paspas kaya mahigala ha. Napa maihapas mga tudlo ang mga adlaw nga nilingkod si Pambari 4. Mo na akong gisuwat sa kong kulom karong nga buntaga mga sukin tigpaminaw karong adlaw sa pamantala ang The Freeman. Kini mo akong gisuwat mahigala nga bisan pa man sa gituuhan o basis obserbasyon nga gisabutahi mahigala ang administrasyon ni Pambari 4 para mapalpak. Apan wa mapalpak mahigala bida. Nipakita makahigalaan og kusog, nipakita mahigala nga naa mahigalas momentum hinoon kining maong administrasyon karon. Straight to the point. Unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. Kini gud 80 milyones pesos release para mahigala matubag dayon ang panginahanglan sa mga provincial o district hospitals perting paspasa sa mga lihok. Straight to the Kahapon point. mga higalan ibisita sab si Pambari 4 sa mga hospital, gisugdan nagbisita personal. Kay pagbisita isip gobernador na sa Sugbo mga higala. O gunya ni adto sad ni bisita sab sa mga nasunugan didto sa Dakbayan sa Talisay. Straight to the point. At pagtagad butaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Provincial Administrator Ace Durano ni Butyag nga sa budget ng higala sa probinsya karong tuiga 25 bilyones pesos, 25 billion ang budget karong tuiga sa lalawigan sa Sugbo. 4 billion na lang ang nahabilin. Straight to the point. Katanig pagtagad rumuntaga sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Maligin akong giingon ang budget dako kayo 25 billion. Ang pangutanan dako naabay kwarta diha. Ano na maong budget, mao na dakong pangutana. Karabutaga tagantanig pagtagad sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong balikan mga higala, di gyud malikayan oy. Kay nini ang pagkapaspas may galas mga lihok karon ni Gov Pambari 4. Unya di malikayan gyud nyato gyud mawitkan si Gwen. Di gyud malikayan. May isgutan ta gyud mga higala kay makaingon ka maudi ay ning wa gyud pa klarong turnover bitaw sa transition team between sa team ni Gwen o sa team karon ni Pambari 4. So og panalitan gyud og kini si Pambari 4 og as a new fight ba. Muna kong ingon daykin ang bantayan nimo Pambari 4 og naminaw kanako ron og kining iya mga staff. Og ako naman ni point out gyud bantayan nimo day kadtong sayop ni Johnny De Los Reyes day. Si Johnny De Los Reyes kadaog wa na paghuman. Kausa na ka termino. Ang sayop adto. Buta na siya ni, mayang tao na siya ni. Okay ka na siya pero wa sa magdaog team ba nga kanabang kuan ba? Kanabang mga eksperto ba nga bisan pagbag-o ka pero ang imong team kamao unya dunay kasing-kasing sa public service. Kanamo laban gyud mo ba? Lisod man kanang magdakag team nga dili pa kon labi pagbag-o pa ka mo na musabot lagi ka nga kuan ba kini si Pamela usa ni ka leader. Ako nang gisuwat sa kong kulom karong adlaw. Nga leader ka nga you know how to push the right buttons. Mo na importante. So, paspas. Nakaigon ko mahigala nga nagtuo to nga mga pa ginis pamron kay bag-ugod new fight ko ka. Kini karon mga higalang kana mga EOS ina ug wa mga higalan ni mga gipangdaan niya nga team. Sama ining Is Durano. Kini si Isgana kuno indekin CPA man day kuno san eh. Unya ni ay mga abogado iyang gipangda mahigala, nga ni kay sa dito. Naghimo na ng mga EOS unya kana na ang pag pangaykay ining mga dokumento. Karon ni ay lain ay. Kay siyempre og kana nang bag-o pa kana. Pag abot nimo sa Kapitol mo ba kay unsa ka ni dinhi ha. Pero kana kung background ni Pam considering mahigala nga Political Science graduate sa University of San Carlos. Nakatungtong sa College of Law, third year College of Law sa University of the Visayas. Nya naka-Harvard, gana hinoon, kumbate na gina. Nya, libutan ka mahigala og mga mantigo. So, bag-o pa, makaingon bitaw ka mga higala nga, tingali ato sang tagaan og honeymoon period nga 1 month. Baka ha, 2 months na, sabdon tala sa ni si Pam ha, nga di gini maka-perform dayon. Kay number 1, bag-o pa siya. Ikaduha, wagi transition team nga nagklaro ba og turnover. Sagol sa butahi ba nga
Aron mapalpak ni spam, nagtanaw siya nga, palpak nyo mga tawa na sa ato, talaga palpak lagi. Sus, pagsugod, first day, may kalawa, magipalpak po na buyag. Hinaot nga, tuloy-tuloy na. Liban ka ng first day, 12 ka executive orders na gihimo. Pag second day, patawag ni mga agip announcement ng hiring mahigala mga doctors, mga staff sa hospitals. Third day, patawag din ng mga chief of hospitals. Sus, gahapon. Nagsuwat ko kung kulom sa puntana ang the Freeman. Gi-inform kong in the RB nga mobisita si Pam sa mga kwan, sa mga hospital. So, dito niadto pa sa nasunugan yan niadto sa hospital. Masabot na to mga kini kagikan raman sa private sector ang kugi ini. Lahi ra bang yung tinarbahoan sa private. Unya doon na ni foundation, so unya mas bata-bata ni Gwene, mas kilas ni og moy lihok mga higala. Mabutang lagi sa mga tao nga mantigo na sa Kapitolyo niya suroy sa dito sa probinsya Inday. Importante ko na leader kay imong direksyon, no? Ang imong direksyon unya dayon na kay mga tao diha nga motabang sa pagtrabaho sa mga detalye. Kanang kung direksyon ba sa leader? Tanaw haon sa ako nang gikumparar katong unang inahan sa probinsya sa Gwen Garcia, ang iyang direksyon, ang iyang priority mahigala, suroy-suroy, kiat-kiat, ha? Katulong tiil ato niya. Suroy-suroy sugbo, pasigarbo sugbo. Kang pamlayman, ang unang yung executive order para yun sa healthcare sa probinsya. Hospital na itutukan. Nyata niya pa ilain, no? Karon, nakuha man ng Inday RB nga report. Nga nakuha po ni sa mga pamantalaan. Ni aho, ako ipakita ninyo kini karong mga higala sakpan sada. Mo din nga og kini ang bag-o kay Inday wala kay mga team diha kuan makaingon jud ka nga medyo agipot pero na may mga team mga mantigo pagtan-aw mga higala nag-budget day tanawa. Ang budget 25 billion. Mabita ko giingon nga nag-interview ko sa ka-official ni tubag mo na atong pag-interview nako di ko na lang to kanon kay tagaan tong chance sa mga official. Iko iyay mo gi-mislead man ko ining kalakiha. Kini tubag sa interview kay kabaw ko gisuwayan kog mislead ani. Kanang 25 billion wa pay kwarta na. Straight to the point. Tanawa ako ipakita ninyo karon ang niya man po ni nang gawas man sa mga pamantalaan. Iskut billion ana. Nag-budget og dako kay kwarta may higala niya wa to sa kwan. Lutaw day tog utok mga higala tos guin. Ulting lutawa, tawa ako ipakita ninyo. Nakuha ni Inday RV Veloso kagahapon ang mga panghitabo diri sa Kapitolyo. Ato may galang reporter na assign diri sa atong Cebu Provincial Capital. Gawas pa ana ang ato makabanan sa print media nakakuha sad ni anay mahigalas pamantalaang The Freeman na ako'y kulom karong adlaw sad no nining pamantalaang The Freeman o niya ni aron ang ilang headlines dong names ato ko napakita gamay names be sige gamay lang ha kanayo niyo mao kini ang headlines karon sa pamantalaang The Freeman giingon din may gala Capitol's annual budget only 4 billion available funds. Straight to the point. Only 4 billion available funds. Sa budget sa Kapitolyo karon tuiga mahigala nag-budget sila 25 billion 25 bilyones ang budget long tuiga. Ang available mahigala 4 billion. Straight to the point. Ato ning tagaag-pagtagad mga suking tigpaminaw porbida. Onya kinini ang dili patamo patiblong dito sa unahan ning budget mga kaigalaan. Straight to the point. Okay, kagahapong adlaw ako ning gisuwat sa tungkulom karong adlaw sad sa pamantalaang The Freeman nga si Pam Bariccuatro ang People's Governor. Ato ning gisuwat mahigala nga gisaysay na to diha, no? Nga medyo nakalihok mga higala si Governor Pam Bariccuatro sukwahi sa gustong mahitabo ngadtong iya mga higalang mga nagsabotahe niya. Straight to the point. Unya kinini ang way klarong turnover mga suking tigpaminaw. Ang transition team gikan sa kampo ni kanhi Gobernador Gwen Garcia ngadto na sa kampo ni Pam Bariccuatro. Kay gusto iya maguning ipalutaw inday ken kadto bitas Gwen gusto niya ipalutaw ang kanis Pam di ni kamao. Gusto niya ipalutaw. Muna nga magtan-aw na siya mo ni batayanan challenge sinuon ni. In the part mahigala sa administration ni Pam Bariccuatro nga iyang ma-prove mga higala nga nasayop ka sa inyong pagtuo nga di ta kamao ani. Straight to the point. Ang importante you just know how to push the right buttons as leader.
mga higala. So karon paspas oy. Bisan man tuod mahigala kuan mo na importante ray kay kini di ay si Is Durano. Di man ay pwede nimong atik-atikon inikin. Bisan pagwa mga higala klaro ang transition mahigala. Paspas unya niya pod si Mayor Isgana. Former mayor nga naapod siyang team plus niya ay mga abogado mga higalang nitabang. Paspas nakuha nila mga higala ang kuan no? Nakita na dayon gud nga naay 80 million pwedeng magasto. So unsa gihimo ni Pam? Okay, atong i-distribute dayon sa mga hospitals. Paspas nga pagtubag sa atong mga hospitals. So ang sabotahe nga aron mapalpak si Pam Barikwato sa first 100 days. Di amo na first 100 karon pa rin ikapila man ng adlaw gikan sa June 30 half day naman to. Alas 12 sa unto man. Unsa nam tag pitsaron? 4. Ika-upat ka adlaw og tunga, ha? Ika-upat nga adlaw og tunga. Perti naghanan nagnahimo ni Pam Barikwato. Straight to the point. Ha? So nasayop mga higala tong gustong mo tan-aw niya nga di ni ka mao, ha? Muna kong gingon. Tanawan ninyo kini si Pam Barikwato ug ang iyang team. Kay bawo ta may galag experience man gud sa di man pud nimo nang makagaid man si Isdurano day. Kay si Isdurano congressman for how many years guna. Unya nahimong Department of Tourism Secretary. So di na mo pwedeng atik-atikon diha. Inigbrasuhay na nga ang kay kini gud og si Pam og siya ra usa day. Unya nagdapon sa pulos mga new fights bod. Di inigbrasuhay na sa council lisod. Pero kini si Isdurano imo ning kabuangan sa council na napod si Mayor Isgana nang naa. Si PR ba dahil ni Mayor Isgana? Suito kay ni kay dito mahigalas mga kato mga budget ba. Plus kini niya mga lawyers ganaa gibutang. Ha? Sumuo ni mo review dito. Asos paspas. Nagtuo ka mahigalag inyo na to pasayloon to sa Pam Barikwato lang sa first month, second month ha. Kay ngano bag-o pa man taon ni siya. Pero karon day bida. Wa oy. Pag first day mahigala, second day, third day o gahapon samtang nagsuwat ko sa kongkulom may pahibaw si Inday Alvi Veloso na ko nga mo adto si Pam sa mga hospital bisita. So ko siya atong kuyugan dito kuyugan reporter mo nang gikuyugan dito kay kini nga klase sa suroy-suroy mo kini ang suroy-suroy nga akong pakuyugan og reporter. Ano balita man public service man klaro. Ano kani adto mahigala mingon pakuyugon ko sa suroy-suroy sugbo ko di lang ko anang kuyog-kuyog ana. Ha? Unya padabat tag reporter sa para suroy-suroy sugbo nasamot. Ngano man kini ato mga reporters diri god. Inig-deploy na to sa mga reporters kan doon nagibalitang klaro. Limang kanang kalayo anak mahigala unya karon gasto atong gasolina ng kalakiha. Imagine ka na preana nga tok Asturias. Mo deploy tag reporter pa sa Asturias. Kalayo anak pila may gasto ng gasolina anang kalakiha. Ang atong operational expenses dira sa Sibianan dili malalim pod, ha? Plangka-plangka lang pagka-istorya mo labad basta tong uog. Dako kay ta gasto mga higala aning kalakiha unya wa tay balitang klarong nakuha. Di man pug ko ganahan nga ang atong reporter dito kuyog-kuyog suroy-suroy na niya maayong pagka nindot dito unsa may balita makuha dito? Sa suroy-suroy. Munang wala ko, di ko pakuyog ng suroy-suroy. Suroy-suroy ni Gwen. Kay katong suroy-suroy ni Gwen, kiat-kiat tong suroya. Ako arabag budget mga higalang suroy-suroy. Ang pasigarbo sa Sugbo ug ang suroy-suroy Sugbo mga kapin sa 300 million day. Ug imong iipon. Di amo nang budget ha. Para na ko ha. I-realign ka na nga budget. Ihatag ka na ngadto sa labing nang ginahanglan nga mao ang atong mga tambal. Ha? Kadili kuno oy. Di amo na mga higalang makapangaot ka gyud sa balhibo nimo anang imong makapangaot ka sa imong ulo way katol. Ha? Unya gahapon kinini ang di man ato mga bisita. Okay, mga ato di mga kapulisan. Kinini ang karong simanaha lang, first week pa lang ni Pam Barikwato. Pertindaghan nang nahimo mga higala. Unya gahapon ni bisita dito sa
hospital gibisita dayon, no? Gipakuyugan ako reporter kay hospital may gibisita. Kanang dili ba kanang suroy ba nga dili kiat-kiat. Kanang suroy nga serbisyo gyud. Labi na unya kay ingon na nga dunay bisag gani kining 300 million kapin. Kining 300 million kapin bida. Og mo ni mahigalay atong i-convert ni mobile clinic, dai mobile clinic. Nya mo ito pasuro yon pagkanindot kayo. Dili ka na susuri kiat lang suroy. Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Daghaning mga doctors oy nga willing mutabang ni Pam, di lang magpaminsyon ako. Dapat kini usa nag-text nako pug gani karon no. Unsa man ni? Unsa man ni ato ning magpaminsyon ka nako dok di lang. Ako ni pong tan-on sila kay na may uban gud nga mang-chat nako ba. Mga abogado, mga doctors, ako po silang respetaran kaya naman ay lang ko i-mention paniro. Di po na ko i-mention. Daghan man. O niya, ang uban po mga higala nga mga doctors mo, ingo po niya ay lang ko i-mention. Basta mo tabang mi. Ikaw, sige. Ubay-ubay na sila. Nag-text na ko ron, no? Sa man ako ka i-mention, dok, or di lang. So, kini, itong pagtagad mahigala. O niya, gahapo, no? Ako gisuwates kong kulom karon sa pamantalang the Freeman kining gipanghimo ni Pam balik 4 niya gahapon. Apil ako suwat. O niya, dayon, pisuroy si Pam gahapon. Balik ko na ko ha, ang iyang gihimo pag first day pa lang, executive order, pirma, mahigala, 12 kabo. Pagkaugma, mahigala, gitutukan yun ang health. Pagka third day, mga kaigsunan, no? Di, kuwanda yun, kinini ang gipatawag mga chief of hospitals. Gahapon, ni bisita na sa district hospital. Hapon-hapon na to, kaya nagsuwat ko sa kong columns, pamantalang the Freeman, mga alauna man siguro to kay among deadline last 3 man. Dali lang kong suwat unya ingon man si Inday RV nga mo adto si Pambalik 4 sa mga hospital. Ko sige ato pa kayo gag reporter. Amo na ni dito ni sa Minganilla pa na iyang gisugod. Kay 16 man ni kabok. Ang iyang suruyon nun. Oh? Ni dito sa Minganilla District Hospital mao kini ang aki pakita sa atong social media platform no. Mao kini mga higala ang pag suroy ni Pambalik 4. Doon na ba tayo video, ano dong? Wala, natay video, baya sa man ko no. Ato ko no, ipa-kuhan ka dali, Inday Ken, o names. Muna ni, sige, kini. Di Pambalik 4 na ang mga doctors ito, mga medical personnel, no? Muna ang Minganilla District Hospital. Unya kuyog niya din mahigala si Kuan. Nasa Isdurano ni Kuyog sad. So at least masusig yun in person mahigala. Okay, so muna yung pagsuri dito mga kaigsunan. Minganilla District Hospital, so gisuroy dito. Gobernador mo suroy. Muna nindot nga suroy. Dili na suruy may nga pagkiat-kiat nga suruy. Kani suroy, kani may wala ko ganahan nga suroy. Tinuray lang. Naman ang gipadadaan ko ni reporter gyud kay mo ni ato public service ba. Niya po ang anak ni Dr. Pam. Ani Pam na sa doktor no? Si Dr. Nicole ba ni day? Na. Kuyog. Naa si Governor Pam, nayang anak na doktora nga ni Kuyog niya, so Dr. Nikki. Okay, so muna yung mahigala ang ang iyang pagsuroy. Okay, unya, gawas ana Inday Ken, gawas ana, no? Niyadto po di si Kwan, si Gov Pam mga higala dito sa mga nasunugan sa bunok, iya pong gisuroy ang mga nasunugan. Ato mga pictures mo ni niya mga bata na gakos mga higala ni Governor Pam Balik 4. Mo ni gobernador nga mo adto gyud, no? Anad man ni kay private man gikan unya anad sa iyang foundation, no? Nakahilak si kini bi fresh kuno dumbi. Na emotional in taon si kini ni ang Governor Pam Balik 4 nga ni gakos ini mga bata dito mga kahigalaan sa kuan. Dito sa mga nasunugan sa Talisay. Pastilan mga kahigalaan. Mao kini, no, nga mo nay gobernador. Mo nay suroy nga himuon sa usa ka gobernador. Kalayo rangguin mga higala ining kalakiha. Straight to the point. Mao ni.
So, natay mga picture sa DYHP, kaya man si Inday RB niya, doon na po tayo picture kining paghag ni mga bata. Nya dito po si Mayor Sam Gulya sa day. Na-emotional si Gov Pam, nga din nanuol ni mga bata dito sa kuan. Iyang gigakos ni mga bata, nakahilak si Governor Pam. Ining kuan na. Kini mo isuroy nga public service. Kita ka sa aktual nga sitwasyon para makarelate ka unsay problema. Dili kay ngadto ka sa mga dato, mga sosyal na, suroy-suroy ito, lingaw-lingaw, kaon la, taman sa ginhawa ng mga lami ang mga pagkaon. Samantalang di ang mahigalay mga pobre nga nagkalisod, di pa mahigalay mga mga tambal nga mga hospitals. Kani, mo ni ang kuan. Mo karon bitaw mga higala akong isuot sa pamatalaan da Freeman. Mo ni akong kulom ha karon. Wa pa mo gawas man sa online pero gisuot ko ni. Asa mo to kong kulom dong. Kani. Mo ni akong kulom rong adlaw. Ako ning gisuot gyud dinhi. Mo gawas man ni online pero karon mo na ni suot na ni sa kining sa hard copy no. Akong gitaytulan Pambari 4 the People's Governor. Nya sa ubos ani gyud. Katapusan nga kinini ang paragraph ani. Tanawar ko dong. Katapusan paragraph dong obe. I-zoom in ko no dong. Aron nga ma-emphasize lang gyud ni. Ang katapusan kana. Akong gibutangan migalag to be very honest. To be very honest, it is only now that I really appreciate the song Mabuhi Ka Subuanon. Straight to the point. Kanang Mabuhi Ka Subuanon nga kanta. Daan na nila sa una basas guin mo paso, Mabuhi Ka Subuanon. Ako'y gihilasan adto mga sukitik paminaw. Prank ka lang pagka-istorya. Straight to the point. Nga naman, ang lyrics anang Mabuhi Ka Subuanon na hibaw ba mong usay lyrics? Kanindot sa lyrics, dili haom ni Gwen. Dili haom niya. Tawa ha, ako'y patukar ha. Nga ito paminaw ang lyrics. Dili haom niya. Ako may mahilasan. Karon pa ko na giganahan aning tukara. Nga naman, haoman siya na Pam. Haoman siya para sa mga Subuanon. Munang si Atty. si King Saris nga nag-chat na ko. Labot ining iyang kulong po aning Mabuhi Ka Subuanon nga tukar. Ako lang pong paminaw. Nindot ang iyang Mabuhi Ka Subuanon nga tukar pero karon mas haom ni ron. Tanawa unsa may lyrics ani niya pa ako ipabutok ha paminaw to kani o. Ang first paragraph ha sa iyang tukar. Maglipay kita karong adlaw isa ulog tang panagtigumta awit konta na sa mga usa ang awit na muhigpit sa panag-iusata. Kana ha? Ang first paragraph nindot mga higala nga kwan. Tama? Maglipay kita karong adlaw pasensya mas kong tingog ha. Muruli sa mga gani, ha? Isaulog tang panagtigom ta. Awiton ta na sa makausa ang awit nga muhingpit sa panaghiusa ta. Pastangilngiga. Ang awit nga muhingpit sa panaghiusa ta. Naghiusa ta. Di na pildis Gwen. Muna importante maghiusa ta. Di na pildi ang maldita. Ang second paragraph paminawang second paragraph. Ano mo ingon ko nga way angay kining tukara sa kangguin pang panahon. Di ko ganahan minaw. Akong gisuwat sa kong kulom karon. Akong iyon karon pa ko naka-appreciate ining tukara. Karon pa. Ano man tanawang second paragraph? Okay ba tukar second paragraph ha? Giingon second paragraph Pagkadaghanang iagi-antang mga pagsulay na sakitan pa kay liblong kaman upay maruganan ipasindungan mo pagkasubuanon ta. Tanawa ha? Kano? Udili haom ni Gwen? Ingon pagkadaghanang giagianta mga pagsulay kasakitan ta kay ligdong kaman, di ba ka? Ligdong bagutong. Jesus, dili pa taon diir ako tong balikason.
ligdong sa kagaral. Nga, nindot ka ba na yung wordings, oh? Ang yung lyrics. Kay ligdong kaman, ug may baruganan, gipasidunggan mo pagkasubuanon ta. Ha? Ligdong ka, mag-sincere ka, ug doon na kay baruganan. Nga si Gwen, ligdong dito. Pagkanindot sa lyrics, kay ligdong kaman og may baruganan, gipasidunggan mo. Bebe, ako gamay lang ha, bebe. Ato ibalik gamay, be. Kini moong paragraph. Nindot kini nga ko. Mga pagsulay na sakitan pa, Kay ligdong kaman ug may baruganan. Kay ligdong kaman ug may baruganan. Isa may baruganan, na baruganan ditong udi pa taon di balikason ko man to. Muna akong kolom ron, ako gisuwat rong adlaw. Karon pa ko naka-appreciate ini kantaha. Karon ko ganahan ako nin tukara ron. Tinuray lang. Nya ang kuros man nindot man kuros. Be ato sa tiwason. Ano ba to? Dara. Ug may baruganan, ipasidungan mo pagkasubuanon ta. Kani ha, nindot ang kuros, oh. Mabuhi ka subuanon, dungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi ka subuanon, dungan sa imong pagka-Pilipino. Pastilan mahigala, gi-remind ko ni Kwan, Rico Osminya nag-text na ko ron. Ako lang kang i-mention, Rico Osminya, kauban ni Oscar Pasaporte. Sorry dito sa Tuburan Hospital. Nag-chat na ko si Rico Osminya, may gala. Good morning, attorney. Please be reminded that the song was played first when Lito Osminya ran for president in 1998. Duga na ganun kataha, eh. Salamat kayo si Rico Osminya, ha? Ngayon mo kong gi-chat karon. Additional info na ko ni. Duga na nito kara. Day niya. Abot niya. Si Gwen, paso ni Gwen. Mabuhi ka, subuanon. Maning tukar ni Gwen. Ako mahilasan kay ko. Pero tinuod karon gisuwat na kunis kong kulom karon sa pamantalang da Freeman. Karon pa ko naka-appreciate ining kantaha. Straight to the point. Karon pa ko giganahan nga magpatukar ining kantaha. Manaingon si Atty. Chiking Shari sa iyang kuan nga. Unsa may patukar ni Pam kuno inigpasong Pam ngay kangguin mo man. Di man ni kangguin nga tukar. Di man ni. Daan na din ning tukara. Panahon pa din ning Lito Osminya day ha. Unya mo kana nga atong panahon na wa kay ko kakuan pa atong panahon na. Panahon pang Lito Osminya. Medyo bago pa kos media siguro atong kuan na. Unya dayon kini ni ang patukar-tukar na siguro. Dungog kong guin, patukar-tukar. Pero wakay ko ganahin nga kung kay naman ko sa mga lyrics nga. Nindot nga lyrics nga. Dili mo haom niya. Prangka lang pagka-istorya. Straight to the point. Kay ligdong ka man o may baruganan. Ligdong magutong. Ligdong sa kagaral. Kanang unahon ni mong suri-suri. Ikaw usa ka inahan. Muna akong example ha. Muna akong analogy. Inahan ka. Nga, halak, kiat ka lang suri-suroy, nga mong mga anak nito, di pang gutom, dunay way, tambalay ng masakiton nga wa matambali. Inahan ka man sa probinsya. Parihara ka na sa balay ba? Unsa may kasultian ng inahan, nga di anak nagmasakiton, way tambal, nga ikaw gadudua lang kag tungits. Ako lang nangyagi katawa-katawa, ha mo na nga, wa ko ka uyon ng kataha sa una, nagtukar na guin mo, pasos guin, binasakit sa kundunggan. Karon mga higala bida, nakaingon ko kanindot sa mong tukar. Mabuhi ka subuanon. Sa atong panaghiusa to napildi ang maldita. Og niya na ang tinuod nga serbisyo. Nigawas na ang tinuod nga serbisyo. Dili na suroy-suroy. Jesus Ginoo ko. Suroy-suroy. When laing kuan suroy-suroy ka maayong. Straight to the point. Now, atong tagag pagtagad ha. Kini ni ang
atong pa-report lo ni Inday RV Veloso ilang pagbisita kagahapon dito sa ospital. Kaning kantaha nga mabuhi kasubuanon dugay na din ning kantaha matupang Rico Osmeña nga nag-chat na ko ron. Abi na ko ning kantaha day kanang nakumpos panahon ni Gwen ba day? Dili day no? Dugay na din kantaha. Nya gikumpos ning kantaha kay para kuan mo ita sa mga subuanon lang ba, no? Mabuhi kasubuanon. Nya kanunay ko makadungog ani kanang panahon Gwen, di ko ganahang maminaw ngano limang kanang ang lyrics sa kay ligdong kaman ug may baruganan. Ligdong bagutong may baruganan ang sumpay na ko adto nya kay ligdong kaman ug na si Gwen para kang Gwen ligdong kaman ug may baruganan. Wa gaba. Mao na sumpay pero kanang kang pam na karon at labi na karon iyang gipakitang serbisyo kay ligdong kaman og may baruganan. Correct ka dyan. Kita kaki, itapad nimo para kang pam kay ligdong kaman ug may baruganan. Correct ka dyan. Mo na sige. Pa iyon si Gwen kay ligdong kaman ug may baruganan. Wa gaba. Wa gabae. Pero doon ay naghatag na kog laing info kaya na nag-chat na ko be. Di na ko mabasa tanan chat ha pero kinsa man ni si Higala Eli Espina ni chat na ko ingon sa si Paul Melendez ang composer and attorney. Mo ba? Paul Melendez kuno day may composer ani? No? Oh, okay. Paul Melendez no. Unsa man tuigan ni na compose og maahon. Namoy ko na diha. Isa makahatag na kog info dugang. Kay tinulay lang wala ko ni tagdang kantaha kay mahilasan ko na nga si Gwen mo paso niya mabuhi kasubuanon kay ligdong kaman o may baruganan maguto. Wa gaba. Karon may klaro, no? Nya panaghiusa ta. Nindota oy, naghiusa ta di na building maldita. Ako sa kumustahon may gala ilang lakaw kagahapon ba kay ato gipakuyugan gyud gahapon kay kining sulisoroy ani kanang serbisyo ba okay ko na pakuyog kog reporter pakuyog ko atong staff pero kanang sulisoroy nga sige lang kiat-kiat nga sulisoroy di ko malisod kay na nana daghan patag buhatonon ato mga staff diri busy mi di mi nang kwan pero ato pagkumustahon kumusta man ang pag-adto pagsuroy ni GovPam dito sa Mindanilla District Hospital o iyang gihapit ang mga nasunugan. Dastong linya ron si Inday RV Veloso. Yes, Inday RV. DYHP RMN Report. Yes, kasama Attorney Rofil, mayong buntag ni mo dihay nga sa atong suking tig paminaw maayong buntag. Yes, mi hatag on mihimo og surprise visit si Governor Pamela Baricuatro nganhi sa Mindanilla District Hospital kasama Attorney Rofil para sa wapas mo dia. Mihapit una sa mga nabiktima sa sunod sa Manangados sa Dakbayan sa Talisay kasama Attorney Rofil. Diin niyang gikahimamat ang mga fire victims ingon man si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga moy ni dawat kaniya ngadto sa Tabunok Gym kasama Attorney Rofil. Sa iyang pag-abot so gi-welcome sila sa mayor mismo sa Talisay si Samsam Gulyas mo ni welcome nila dito in the RB. Yes, kasama ang Attorney Rofil. Dito si Talisay City Mayor Samsam Gulyas o niya kanang mona. Wagid kapugngipod ni Governor Pamela Baricuatro. Nakahilak siya kasama Attorney Rofil pagsudong nangadto sa nahimutangan sa kani mga biktima. Labi na ngadto ni duol na ang mga bata kasama Attorney Rofil. Gapos man ngadto sa iyaha o niya iyang gisud ngadto ang bahin diin nangatog tong mga biktima kasama Attorney Rofil kay na may uban nga dinhi lang sa gawas nga bahin naglingkod paabot ba sumoto nga ang iyahang saad o iyang gipaproseso ang kining dugang nga pundo aron nga makapadayon pagbangon ang mga biktima kasama Turfil na ay kanang fund gikan sa lalawigan sa Sugbo nga di gud ingon nga dako kasama Turfil kay wala pa man pod gibutyag ato man gipangutana si Provincial Administrator Ace Durano giprocess pa nila aron nga mahatagan og tabang matag tabang tabang pod ang mga fire victims kasama Attorney Rofil. So far moto ang una niyang lakaw sa gawas after sa press conference dito sa
Kapitolyo human Usa wala sa man tong kwan NDRB nakagikan mo sa Kapitolyo kay ako nagsuwat ko sa kong kulom gapon nga ni chat kanako nga mo visit si Gubpam dito sa hospital. So muting ko sige mas maya tong kuyugan no pakuyugan na to taga DWHP. Pero nagsuwat ko sa kong kulom ato mga launa man talto kapin NDRB kay ang mong deadline last 3 man. Usa mo orasan abot dito? Mga alas 2 na kapin kasama Atty. Rufil kay ang press conference alauna naman kasama Atty. Rufil nagpaabot gyud mi adto kay naaman to siya EO nga kining ang pagban sa mga pork product iludpas na niya kasama Atty. Rufil o dugang pa nga mga update after sa iyahang meeting. So moto nga mga alas 2 na kasama Atty. Rufil nga naabtan pagig uwan na uwanan pagid gani sila unya. After anak sa Atty. Rufil ni diretso na dayon sa Minganilla District Hospital. Ang plano gyud unta adto kasama Atty. Rufil mulahos ngadto sa kanang dakbayan sa Karkar aron nga i-check ngadto ang provincial hospital. Unya do na pa man siya meeting matud pa after. So mag-schedule na naglain. Lain na nga pagbisita dito sa uban. Pero ibutyag on-side date, gusto niya nga surprise visit kasama Atty. Rufil para tiyak magta sa sitwasyon ngadto nga di bitaw makaandam pod ang mga hospital aron nga makakita gyud siya kung unsa gyud ang kahimtang labi na sa kanang mga pasyente kay dito sa Atty. Rufil sa Minganilla District Hospital iya man sad gikahinabi ang mga pasyente unsa ilang ang serbisyo sa mga hospital. So kuyog ni Gubpam gahapon sa pagbisita sa ospital si former Tourism Secretary S. Durano nga mo iya karong provincial administrator? Yes, kasama Atty. Rufil. Personally po may uban. So hands-on gyud kay po si A sa pagtabang niya nga sa administrasyon ni Pam. Ang iyang anak pod mao pod no kuyog si Doktora Nikki. Yes, kasama Atty. Rufil si Dr. Nikki Catalan mo ay ni uban sab kaniya labi na nga doktora man pod ang iyang anak kasama Atty. Rufil dito nga mas nakita pod ang mga needs sa Minganilla District Hospital kasama Atty. Rufil sa iyang ang kani bitaw mga buak na nga trials kasama Atty. Rufil matud niya nga pasyente biya na ang dadon diha unya ug naay mga emergency cases ang madisgrasya so moto nga ingon siya nga gipatawgan niya ang kadtong iyang kaila matud pa nga ipadali og patrabaho para mahuman to ditong mga tiles unya gawas ni ana doon na sad toy kinahanglan nga air conditioning. Pasama to mga tiles na nanguguba dito in the RB? Kani sa picture no? Yes, kasama Atty. Rufil laatan aton nga hatag diha sa ato ang newsroom ang videos nakita niya kasama Atty. Rufil nga buak-buak manggod unya ang uban kay wala patiwas. So moto nga iyahang gi-contact ang iyang kaila nga moy mo patiwas ni ana nga trabaho aron nga dili makadisgrasya kasama Atty. Rufil. Bitaw kay imong kurukuntod mang wheelchair anak mo imong ibutang diha in the RB. Tinood na kasama Atty. Rufil pero kana siya kananan man na siya nga bahin pod dunay areas pod dito kasama Atty. Rufil nga kana bang gubaon ang ceiling ingon ana so usasan na sa ilang tao although dili gyud siya kanang address karon dayon gumikan kay ang budget is allotted naman na sa uban nga mga programs and development. So, pero i-realign ang ubang budget para nako labi nang susuroy o uban pang pasigarbo na i-realign na unahon ng hospital gyud in the LB dapat lang nga kuanan gyud ano importante priority gyud nato ning kuan pagserbisyo sa katawhan ako na ni ang kagpon regarding resource og sa garbo pero nga ka sa matter so dinasa na mga programa on na allocated nga budget kasi nga akan mo patyon gyapon sorry kasi buka to ita apan nga cost cut kasama Rufil ang budget nga gahit sa okay standby in the LB kay mo lang putol-putol imong signal no okay mura og gadunay kakulian may gala standby lang una atong balikan sa LB unyang taon alas 9:40 na mahigala sa Batuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon Straight to the point. kani nga gibuhat ni Pamo ni ang klaro nga kanabang pagserbisyo ba kay kini kong lyrics ining kay ligdong kaman ug may baruganan ligdong ka gani kanabang sincere ka mo man na day no
Sinsiro ka. Kana matubang sa mga tao kunuhay okay. Ting eleksyon siguin okay la. Unya pabayron ka sa pagwiwi o pagpupo imong pangurtaho ng mga pobre. Unya mo ingon kag ligdong ka. Nang karon pa ko mga higala. Prangka pag-istorya karong mga panahon na giganahan ako maminaw. Niining tukar mabuhi ka subuanon. Mabuhi, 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 mabuhi ka subuanon. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi, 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 mabuhi ka subuanon. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Sunod karon atong unahon ang nasunod tangag ibuhaton. Kalimtan usang kauralingon malabingon nasud Pilipinhon. Mabuhi, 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 mabuhi ka subuanon. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi, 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 mabuhi ka subuanon. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Ang igugma sa nasod Pilipino, ang saan nga tumalunta. Tumalunta. Mabuhi, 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 mabuhi ka subuanon. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi, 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 mabuhi ka subuanon. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Boses na pinakikinggan. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa straight to the point.